Sumayong gabi kaninyong tanan. So welcome ni atong unang gabi eh, sa ato ang simbang gabi. Sumurog ni simbang gabi nga gabi. So sa ni ka enrollment no, nagpa-enroll pa mo sa sulod sa siyam ka gabi siguro. Or basig mabalhin mo sa kadlawon no. Sa atong pagpangandam sa pangilin sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. No? Huwag inhi sa itong Ebanghelyo. So kita pagtagad sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang kinabuhi ni Juan nga magubunyag, no? Si John the Baptist, nga gidayeg siya sa atong Ginoo, no? Tungod sa iyang kinabuhi, nga iyang giandam ang pag-abot ni Jesus dini sa kalibutan, no? Siyang nag-andam, nag-andam sa dalan sa pag-abot sa manluluwas o Mesiyas sa kalibutan. Og mga mingon si Jesus, si Juan labaw pa kay kang bisan kinsa nga natao, apan siya nga labing ubos kang rian sa Dios, labaw pa kay kaniya. So masabtan nato kining bahin sa Ebanghelyo, sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 10 bersikulo 23 ngadto sa 24, no? So ning Jesus bulahan kadtong nakakita pinagi sa ilang mga mata, no? Pidaghang mga propeta ug mga hari nga buot ug nangandoy nga makita sa inyong nakita. Huwag magadungog sa inyong nadungog. So din ay ipakita pagipadayag ni Jesus, no? Nga nahimong importante huwag dako si Juan nga magbubunyag kay siya man ang propeta, no? Nga nagasumpay, no? Murag siyang tulay sa daan o ang bagong kasabutan. So dugay na nga walay propeta nga mitumaw sa nasod sa Israel, apan mitumaw mito nga si Juan nga magbubunyag gikan sa Kamingawan, no? Ug siya ang nagsumpay sa daan o sa bag-o. Og gikan sa panahon sa mga propeta, no? So aniya na siya karon sa panahon nga ang mga panagna sa mga propeta nga gisulat ni propeta Isaias ug uban pang mga propeta nataga nagkatumanan tungod sa pag-abot ni Jesus. So naa siya tunga-tunga si Juan, no? Apan subo sa pamalandungon, no, mo nang ipasabot ni Jesus nga aduna pay labaw kang Juan nga magbunyag ug yang ipasabot din ang iyang mga tinun-an. Kay ngano man ay mga tinun-an nakailaman nakadikita o nakadungog kang Jesus, no? So swerte kayo sila, bulahan sila. Si Juan nagandam sa dala ni Jesus apan wa siya makaabot, no? Sa panahon nga gisugdan ni Jesus ang iyang public ministry. Gisugdan ni Jesus ang iyang pagpadayag sa kagulingon ngadto sa mga tao. Tungod kay si inining higayuna si Juan nga magbunyag, gibilanggo naman siya, no? Gibalhog naman siya sa bilangguan ni Herodes. Kagtod nga misangpot kini sa iyang kamatayon, diyang gipapunggutan ni Herodes ang ulo ni Juan nga magbubunyag, no? So wa na siya makakita, makadungog sa mga dagkong mga buhat sa manluluwas. Apan bisag siya nagandam sa pag-abot niini, apan wala na niya kini masinati, no? So mo nga Jesus nga napailabaw kang Juan, swerte mas pulahan katong nakakita o nakadungog kanako, no? Og mao nga siwa naghatag usab og pasiuna kang Jesus, unsang may tabo kang Jesus, iyang kamatayon sa mga kamot ni Herodes, diyang gipunggutan ang iyang ulo, nagpadayag usab sa may tabo kang Jesus unya, no? Sa iyang kamatayon
paglansang kang Jesus dito sa cross. So unsa ni tabo kang Juan? Mao sa bang may tabo kang Jesus, no? Iyang kamatayon isip martir, no? Sama kang Juan nga magbubunyag si Jesus usab muhalad sa iyang kinabuhi alang sa kaluwasan sa mga tao, ug alang sa kaluwasan sa kalibutan. Si Juan mo'y naghatag og pasiuna, no? Unsay mahitabo, unsa usab ang dangatan kang Jesus, no? Sa katapusan sa iyang kalibutan nun, no? Nga kinabuhi. So pagtulunan na lang ka na ito mo ang pag-andam kanunay, no? Si Juan gipakita, si Juan magbunya gipa dayaga lang ka na ito ang modelo, no? Panagingnan sa pag-andam sa pag-abot sa atong Ginoo. Huwag mo magkana ang atong tema sa evento, ang atong pagpangandam, no? Sa kanunay sa pag-abot ni Jesus, no? Dili lang sa nahitabo kaniadto ang iyang sumad sa iyang pagkatao ini sa kalibutan or ang iyang pagkahimong tao, iyang incarnation. Dili ato sa gibabot ang ikaduhang pag-anhi, iyang parousia. O ang atong pagpaabot sa iyang pagduaw kanato diya sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi, no? So kada adlaw mo duaw si Jesus. So importante na kita andam, na kita makaalinggat, no? Nga naadi ay si Jesus, naadi ang Ginoo, miduaw o miabot siya sa atong kinabuhi karong adlawa, karong tagnaa, no? So kabahin na sa mga tema sa Advento, no? O mga atong buhat mo ang pagpangandam isip mga inunan, isip mga anak sa Dios kita mangandam sa kanunay. Huwag atong giandam ang pag-abot ni Jesus. Huwag mo na importante sa atong kinabuhi nga siguro di ita makita sa mga bunga sa atong pagpangandam sa makangguhan nga magbubunyagapan. Importante nga atong magipugas mga binhi sa umabot. Umabot nga mga kabulahanan sa musunod kanato ng mga tao. Huwag mga mangandam ta kanunay para sa musunod nato, no? Indong ko sa kasinatian, isip sa kapari sa kura paroko sa parokya. So diha nga naka sinati kog problema, no, sa parokya. So akong gitawagan ang naguna nako nga pari, no, katong pari ng kura paroko kaniadto. Ngayon ko niya tawagan na po siya. Nag-drive pa jud ko atong panahon na ako siya gitawagan sa cellphone. Ngano nagbilin man taong kag problema nako, na eh, no? Ihawa ka diri sa parokya, gibinlan gyud ko nimo problema. Nya, may katawa siya, no? Kitawaan na taon ko niya. Tubag siya, ang magdadaon ako ng problema, ha, inagbalhin ako, no? Ibilin yun ako na nimo. Sige na na, no? Magmuto ako na ako, bitaw, no? Ako'y mubiyag parokya, dili ko magbilig problema. Akong tiwason, no? Lunsay akong isugdan, bahalag gamay ra akong gibuhat, basta tiwason ko yun na, kutob sa akong mahimo, no? Tomorrow na akong trabaho, mangandam na ko sa sunod, na pari, nga mupuli na ako, no? Hindi ko mabalaka, inagbalhin ako, no? Huwag ko'y kawilihan, dili ko mag-uol, kay kabalo ko nga, gandam na ako, utob sa akong mahimo, ang pag-abot sa sunod nga pari, no? So, pang malipay ko, naghawa na ako sa parokya, mulambo yun ang parokya, no? Sa paagi nga, wala mulambo sa akong panahon, no? O, man ang kaingon ko nga, ako giday ang problema, no? Kay kung na ako, di man mulambo ang parokya, no? Kung naghawaan ako, mulambo ang parokya, no? Daghang tao manimba, daghang mga project may tabo, nanana, no? Aktibo mga tao. Kung ako, giday siguro ang problema. Naghawaan ako,
mulambok gyud ang purukya bitaw, no? So murag gyud ang kutob sa atong may mong pag-andam, no, sa dalan sa Ginoo. No, so hinaut kita po dunta mapudang atong kinabuhi kanun dalang tang mangandam o na atong giandam ang atong kagulingon, no, o ga ato pong giandam ang mga tao nga musunod ka nato pumupuli sa atong buhat, no, o sa unsamay na nga atong gisugdan o trabaho o proyekto ang musunod nato iyarang tiwasan o tiwason ang unsay atong gisugdan, no, nagpugas nagpugas atong mga liso mga binhi atong gipugas nga mamunga unya sa umaabot. Hindi natakita sa kahoy nga gikan sa liso nga atong gipugas. Panmalipay ta makadungog nga unsay atong gisugdan mayo nagbunga og daghan sa umaabot. Mamunga siya bisan og nagkalisod-lisod pa ka aganto sa karon pan umaabot magbunga siya og mayo, no? Ug mo nang nga sabi ni Santa Teresa sa Calcutta, gitawag ta dili aron magmalapuson, ko dili aron magmakanunayon, no? God call us to be faithful, not to be successful. Dili siguro ta malampuson sa matas mga tao. Pan natubangan sa mga matas sa atong Ginoo, nasayod ang Ginoo sa atong mga paningkamot ug mga kakugi, no? Sa pagbudlay alang sa gingharian sa Dios.